So sa kaap. Happy 9th anniversary, mahal. For you. Unsa ni? Tanawa. Wow! Bag? Yes? Kinaiba ko unsa ka ganahan og pag. Thank you, mahal. Happy anniversary. I love you. I love you too. Unsa man na si Hari, nak? Wa pa ni plano nga makigminyo nimo? Sa tinuod lang man, no? Andam naman gyud ko, pero wa pa man gyud mag-propose si Hari, uy. Uy, dugay na gud kaayo mo. Siyam na mo katuig niya wa gihapon. Nak, ngano man ka? Ma, uhuot man ang akong dughan, ma. Naglisod ko ginawa. Magpa-check up ta. Ayaw lang, ayaw lang. Basin og stress lang ko sa trabaho. Pahuway og tarong, ha? Oo, ma. Uy, girl! Unsa mo tayo nahitabo ni mo? Uy, nihugol lagi ka. Maulagi. Wala gyud ko'y ganang mukaon lately, girl. Uy, anong man, okay lang ka? Na okay naman. Pantay, ha? Babala ka sa tanim mo, uy. Noon sa malikabantay na sa harian na. Uwa. Pero sige lang. Mas maayo pod og dili siya makabantay kay aron dili siya mabalaka. Driver you are calling is busy at the moment. Anong dili man nimo tubag si Harry? Busy siguro kayo ni siyang trabaho. Ato na ko sa siyang apartment. Ako siyang surprise. Magluto ko. Asa mo tong iyang gunting, uy? Basig naa din ni sa mga hunos. Unsa man yung kamay nga box? Sing-sing? Mag-propose na siya na ako. Uy, mau ba? O niya sure ka, naprahin mo ng sing-sing. Ay, kontrabida lagi ka, no? Kangkin sa pamandi ay. Kaya binuwang rin ako eh. Sige na, sige na. Magtiwas ako gluto. Magpaasifra ko nga wa ko makakita ini. Tanaw na tag unsaon ko niya pag-surprise. Walay ka magsulti nga niya ka din eh. Wa lang. Surprise lang. Nagluto ko. Busog ko. Unya na lang kung gutomon ka. Gusto mo nga oras sa muli. Unya na. Wa man sa ko'y trabahoon karon. Rose, niya na magdi ka. Buhaton lang din ako. Unsa man na? Magbuwag na ta. Unsa? Mahal. Ayaw na ko pag binuang og ingon, ana. Seryoso ko. May lain kong babae. Huwag mag-propose na ko niya. Harry, please. Ayaw ko kinaani. Sorry, Rose. Pero, please. Pahawa na sa akong kinabuhi. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Tinood ka to? Or basig prank rat to? Tinuod to, girl. Tiwa mong ko niya pugi nga nilakaw ko. Sige lang, girl. Okay lang na. Magkakita ka na lagi og lalaki nga para yun nimo. Musimba ko.
Aron mo gaan-gaan ang akong gibati. Oh. Nganong takan man og tao? Oh. Naay kasala. Si Hari. Tinuod kita nga kaslon siya slain. Ngano? Ngano? Anak, Ma, unsay nahitabo. anak. May problema gid ay kasing-kasing. Ug maayong gani kinaibuutan nga ni Dunhit sa kasing-kasing sa iyang anak. Mao'y gipuli sa imong kasing-kasing. Unsa? Maayo kay nagmata na di ay ka, Rose. Kini si Lawrence, akong anak. Ang igsuon sa tag-iya sa bag-o nimong kasing-kasing. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Sir, Og may offer di ay mininyo. Since diingon man si mama nimo nga wa mo ikapalit og para maintenance, mo offer ko nga adto lang una mo puyo sa amo para ma-monitor ka namo. Sige, mama. Daghan kaayong salamat. asa maka nila gibutang ilang mga baso? May ipangita ka? Sir, nangita unta kog baso. Uhaw kaayo gud. Ilang pagsir na ko eh. Pagkuya na lang. Total, kuan na kasing-kasing manasa kong manghon ng imong gigamit. Salamat, kuya. Darang baso. Ug kung may lain pagkang gikinahanglan, ignalan ko ha. Ako na bahala nimo. Salamat. Boy, basta pwede ka ni Lawrence girl, ha? Nganong dili? Gwapo man siya. Binuang ra, uy. Dili pwede, no? Maikog ko siyang mama, uy. Nahibaw ko nga gipangga ko nila tungod kay naanak ko ang kasing-kasing sa anak ni ma'am. Maong dili nila ko hatagan og mali siya. Mingaw lagi. Hain man ang mga tao. Naglakaw sila si mama ug si mama nimo. Na sila'y gitambungan ng party. Mao di ay. Dali, ato tas likod. Nako'y pakita nimo. Ha? Sige, higda. Ha? Unsay? Sa ligi lang ko. Higda na ng hapin. Sige na. Wow! Nindot kayo mga bitoon sa. Nanong nahilap ka? Abi ni mo. Sukad yung gibuwagan ko sa akong ex. Karon pa ko ni bati og kalipay. Ambot nga no, pero gaan kayo nga kung pamati ka nagtanaw sa mga bituon. Kalimti na itong nagpasakit ni mo. Bago na nimong kasing-kasing karon. Buti pasabot, napapas na to siya. Lawrence, Rose, ganahan ko ni mo. Ambot nga no. Pero, pag una pa lang akong kakita ni mo, bisag katungo pa ka mo mata, wala ko may mutang. Gusto na kong makailan ni mo. Lawrence, sa tinuod lang. Ganahan sa kunin mo. Pero, maikog ko sa imong mama ko. Dili ko gustong lainon niya pagsabot. Ay kabalag ka. Nabawaras mama sa kong gibati para ni mo. Unsa? Gusto ko matiman ni mo. Upangga ni mo. O gusto na ko nga ako mo'y pinakauna o katapusan diha sa bag-o ni mong kasing-kasing. I'm in love with you, Rose.
I love you too, Lawrence. Ain't it funny? With just a touch. Sukad nga nakailan ako si Lawrence og iyang mama. Dili kay nabag-o lang ang akong kasing-kasing. Murasad og nagbago ang akong kinabuhi. Og dako kayo ang akong pasalamat kay literal nga gipangga gid nila ang akong kasing-kasing. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Rose nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan. Let the love begin. Ang mga kaagi kibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official I love you, Gia. Lester, di pa man ko andam nga musud og relasyon, uy. Okay ra. Magpaabot ako kung kinusa ka andam. Sure ka? O lagi. Basta ilang kong pugni nga ipakita ni mom kung sa tika kalaf. Sige, bahala ka. Salamat, Gia. Okay na siguro nang gipalit ako nga bukay. Sigurado ko nga makauyon inis, Gia. Ako na ipadasi ang trabawan. Pero di lang ako butangan nga gikanina ko. Wa mangid siya mo chat. Nadawat na niyang buhok. Ako na lang tawagan para masiguro na ko kung nadawat ba yun niya. Nadawat rin mo nga kung gipadani mo? Ay, oo. Gikan dito ni mo. Oh, Thank you kaayo ha, Lester. you're welcome. Basta ikaw. Nagkauyo na ka? Uy, lamig kay chocolate good. Naibawloy ka nga mo, ito'y paborito na ako. Oh, chocolate? Oo. Ang sali mong gipada. Ang buwak? Ay, uy, nice siya. Ganahan ko. Ha? Nagduda ka nga nailaing nanguyab niya? Oo bay? Ang kita nga ako lang og na sila yung entertain bay. Siguruan oy. Para di mausik yung oras. Naabitaw. Unsa may problema Diana? Oh, Gia, nanguyab ko nimo. Di na kaanging mo entertain o lain pang lalaki. Lester, di pa ta uyab. So naapo ko'y kagawasan nga mamili kung kinsa ang magustuhan ako. Kay bago ka kung ingon anak man lang gani ka, no? Mas may pag-undangon na lang nimo ang pagpanguyab nako. Gia. Kuman sa tanan akong nabuhat niya. Sa tanan akong gihatag niya bay. Sa akong effort. More din niya ang buhaton ako. Ipahimuslan ako niya. Ay pagsigmao ito bayan oy. May maoy ka. Ayan lang. Tagan ka og lay mabay. Oh. Ako ipilailan mo. Kinsa mo sana? Sofia, Lester. sakto gining giingon ni Kaloy. Nga gwapo ka. Di mo good.
Asam ka gusto mo laag? Diba, saban? Sinabot mo? O bay, nindot siyang ikauban. Oo, okay noon. Nya, sabi yung gidugayan niya. Pakuyabi yun. Sige. Ha? Unsay, sige. Sige na. Gisugot na tika. Oyab na ta. Recorded by Radio Mo TV. Nak, naaman na kay bagong silingan sa? Mau ba ma? Oo. Ay hatdi o niya sila anang badanak kay kagibuhat nako. Aron makatilaw pud sila aning negosyo nato. Sige ma. Ayo! Oh, siya to. Oh, Boss, okay ra ka? Kuan. Naigipada nga banana cake si mama para nimo. Ha? Nga naman. Ingunanam ko na si mama basta naibagong silingan. Sige anto na ko. Nunsam ko. Napulbaan ko kalit pakakita na ko niya. Nga nang anim na akong gibati. Kadit lang! Kinsam ron? Gipauli ni mama ang sulanan. Salamat. Salamat sa kaya. Lami kayo. Ako rin Rinley. Lester? Okay ra ka? Ipalingot ka? Kuan? Alimuot mo gud. So, aris ako, Lester. Sige. Sige na magiging balik-balik sa rinli sa kung nauna. Nayapag naman siguro ka, Lister. Hello, babe. Oh, Nakadiha? ha? Ganyan na ako nagsigig tabi din eh. Pero wag ko ni mo tagda. Kuan, Sofia. Sorry, daghan pa mood ko og trabahoon. Pwedeng muli na lang ha? Okay. Oh, nialagi ka? Gilaay ko sa bahay. Pasensya ha. Kuan magod, ganang suod magod na ako ang nagpuyo diri sa una. Nag-uol sa kong ibalhin sila lang bahay. Oh, kung mau na, kita lang amigo. Dali, sud. Suod na kaayo mo anang bag-o na tong silingan dong sa? Oo ma, mga maayom silang tao. Labi na gid si Renly. Kadito ma ha? Hello? Mister, pwede kang magkaresamo? Nako'y importanteng tuwayo ni mo. Sige. Muna ko. Lester, sorry pero di na ako kayang punggan pa ni. Ha? Ang unsa man? Ambot, di ko sigurado kung mo ba siya gibati ni mo. Basta ako, sigurado ko sa ako. I love you. Renly. Sa tinuod lang. Sa tibok na akong kinabuhi, babae rin akong nagustuhan. Pero, huwag kong makasabot sa kong gibati sugad nga nakakita ko nimo. So, pariham dito og gibati. Kita na. Oh. Pero ato lang ning itago ha. Okay ra nimo?
Sige. Oo niya. Ang imong uyab nga babay. Unsa? Magigbuwag ka na ako? Oh, Sofia. Gusto kong mag-focus sa kong kaugalingon. Kung maon na, dili ka pugnan. Salamat, Sofia. Sa ato pa, gawas nun ta. Gawas na natin sa itong gibati. Pero, pabili lang gyapon na itong itago ang atong relasyon. Kana kung okay rin mo. May problema na ako. Kung sa'y gusto ni mo, may matuman. Salamat, Rinley. I love you. I love you too. Wa ko magdahom nga pirmi man kong palpak sa kong mga nauyab sa una, pauli ra di ko sa lalaki nga sama nako. Og ang kunon ko nga hapsay og malipayon kayo mi sa mong relasyon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ko mga higalan kaagay ni Lester nga taga Cebu City uban sa awit nga yagi pangayo. Awit nga nagaluhan ang pag-ibig. Pag-ibig mo lang. Ang mga kaagi gibata no doa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganals. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka hawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka hawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Mao na dis. Kung okay ra nimo, mangayo unta ko sa imong number. Ha? Pero, uyabon mo sa akong igsuon, di ba? Di lang gud ta mo saba kung mag-text ta. Ha? Sige na dis. Please. Thank you dis ha. Nga bisugot ka nga wani ko sa wani ka sa akong apartment. Mateo, makunsa ta din heroin. Oh. Sa pamandi ay. Mateo, si Janeth. Nag-usapan niya. Ugay sa sigunaw na. Maglipay ta karon kay ato ang tanang oras karong gabi na. Mateo. Yes. Mateo. Naunsa naman taong kabayo eh. Kung si Lisa man dayang imong gusto, anong si Janet man ang imong giyuyab? Ay, ang isuom sila. Unya, mas una maming suod di Janet. Gihimo na akong date with Janet aron magkasuod mi ni Desa. Di ba magduha naman mong katuig ni Janet? Kato ba, magduha na sa day katuig nga imo siyang binuangan? Marga na gid bay. Bay, dangan na eh. Ibaw ka kung kinsa mo'y mas labaw nga masakitan sa imong gibuhat? Si Janet. Bay. Mao ni, babe. Ganahan unta ko nga mag-beach tayo ni Monterey nato. Oh, sige, babe. Way problema na ko. Yay! Excited na ko! Babe,
I-check sana ako mga food sa lang cafe, ha? Una na lang ka sa tong room. Oh, sige, babe. Para mapahimutan sa nako ning daan kay nga itong mga butang. Sige, babe. Tawagan ako kadit sa sabi. Gimbingaw hanon ko niya eh. May nakahiwa pa din si Janet. Matthew, tingalig. Masakpan kita yung Janet, ang ako manghuit. Ay kabala ka Disa. Mag-dubli amping jud ko. Basta kay salang na ako nga di natupot lang na itong relasyon. Bahalog patago lang. Pero Matthew, nakonsensya na ba ako? Muunsa na lang ka si Janet, pananglit may pause siya. Ay, sa nagulo na ang problema nga wa pa. Ang importante, kita. Matthew. Matthew, nana ka diha? Sige, bye na. Kinanas Janet. Nakikastorya din, he? Ha? Wa man. Mura mo gudog doon ako yung nadungog. Ha? Wa man, babe. Basta nun ako na lang tingalitan na ako. Ansa naman? Mga unit, ha? Sige, tara. Kay gigutom sad ko. Babe, ready na ako. Ha? Sounds Para ani. Janet. Anong ginaman naman mo naghubo ang imong sapot? Di ba, dugay naman ni mong gipangayo na ako. Ako nang ihatag ni mo, babe. Andam na ko. Janet. Recorded by Radio Mo TV. Nakonsensya ka? Ubay. Wa ko kasabot kong gibati. Murabag naluoy ko ni Janet. Bay, sultihir ko gusto tinuod. Ang saan mo ganda? Wagid kay gamay nga na feel para ni Janet. Magduha na sa biya mo katuig. Abot bay eh. Wa ko kasabot kong gibati. Bay. Timbang nga bay. Kung kinsa gibug atin ang duha. Di na mo sila pwedeng isabay. Dugay na ko na hibaw bahin ninyo sa kumagawang. Naghuwat lang ko nga matugan ka na ko sa tinuod. Janet, babe. Kung unsa may desisyoning mo, andam kong mutawat. Pero kung ako imong pilion, andam ti kang pasayloon. Bisag kay baw kang binuangan lang tika. Unya sa imo pag yung igsoon. Ikaw na ang tanan alang nako, Matthew. Stepsister lang ako si Dasa. Og sukad lang niabot sila sa iyang mama sa bayna mo. Muna na sa kong nawagtangan o katungod. Isip legal nga anak sa kong papa. Wala na siya ipakin ako. Wala yung importante para ni Papa. Si Dasa lang og iyang mama. Janet. Mga din nagiginom ka na ko ron. Gitungod di anak. Ubay. Huwag ko kasabot ba eh. Basta konsensya ko sa kong nabuhat ni Janet. Bay. Saan ba? Diba si Chisa man na, bay? Siya kita. Ako ang tunang. Lisa. Oh.
Matthew! Unsa ni? Nagbinuang ka na ko. Ansa? Huy! Nakadugo kasi mong kaugalingon? Huwag kita, Matthew. Usa pa, nipatol na ko nimo aron mas masakitan si Janeth. Unsa? Sorry ko nabuhat sa nit. Pasaylo ako. Di ba niingon ko nimo? Basta magpabilin lang ka, andam ko mapasaylo nimo. Janet. Basta isaad lang na ako, Matthew. Nga dili na nimo usbon pa. Janet. Huwag doon ako importanteng isulti nimo. Unsa man? Nia. Pregnancy test? Oh, Matthew. Mabdos ko. Kung mauna, maamahan ako. Oh, Matthew. Yes! Yes! Saan ako, Janet? Ihatag na ko nimo ang nindot na kinabuhi. Inguman sa maabot atong anak. Mamawi ko sa mga saha nga kung nahimo nimo. Salamat, babe. Oh, dako na mo na yung muntihan, babe, no? Oh, babe. Oh, babe. No, sa malang ubo nimo. Murag hagbay raman na. Nakipip, uy. Muna kiniglain akong lawas. Pa-check up ka ta.